الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار. Surah Hud ayat 110. Mga luksami mga pagarian niya pagpamamakin giman tua oras ang kaya duaranaw. Paganayron na tumang ng tanong ko Allah Ta'ala ang mabaluyag yung kaya di tanong kapromasay kudat tarai. Akapag pinambagat tanong sa giyang kaya mga tao apan dedegniran ng kaya tagu-aranaw. Ang mabaluya iya paduman. Amit tuon tanong ko tito benar. Namit kenal tanong ko dedeg kaan tanong ka panang gilai. So dedeg na gusto mga tao apan dedegin tanuiran ko kapag agamaat tanong ko agamat tanong agama Islam. Yang ko tabiat ya tanu ayat atur Allah. Na ayat sabutakan kumanan yan. Na diniwati ko Allah Ta'ala pagkinabangaan. Nagudiniw pagugupaan susiranot tuwa mga tawa mga palalalim. Kami sumbukan o kuwapoy. Yang kana nakatiro Allah Ta'ala na init ta'alikum yakinya Sa'id Hawa. Siko kitab yana al-Khumayniyatu sujudun fil aqaidi wa sujudun fil mawaqif. Siko pandangan na 70 agwisa. Apitiro yan agyang kaya mga Shia. Amito pantagtano sa agyang kaya masanasiran na mga tawa mga palalalim. Padatiyan na kapapayagan ko kababaluiran ng mga palalalim na mataan at siran na palalim niran su Abu Bakr, Agusto Umar, na andamanay at tigyan ni kapakit ko yung patakiran o sitwa Muslim at sitro Allah Ta'ala. Wa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'da. Ay maanan yan nagyinan din. Ay di yan ipakasisi na bangaan. Na so, pagpakiugupan namin ko sabagi ang mga palalalim so sabo eda mga palalalim. Ginani sa bapat kinanglanag ki mga urit mo Allah Ta'ala sang kaayat taguaran na mag-agama sa tito agama Islam. Amak nalatanu o anto na imbidaan o mga Shia o kapapantagan kumasaw Ali radiyallahu anhu amya nga sa tarbiya ko tarbiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na maknalat tanuim bidaan niran agugyang kaya mga Shia ang mapapadal markat tanuiman to amiyat tarbiya sa tarbiya Abdullah ibn Saba niyat tarbiya sa tarbiya Khumaini tarbiya Majusiya kiran to na ayam ini tarbiya kiran minimbi asat kiran na di iran din penanggilaan adi iran kan dadawra iku mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam batabulabaw su Abu Bakr Abu Umar. Swaki manurit na Allah Ta'ala sa mga siya kumasaw Ali. Na panananggilaan niran ubayran di ikan dadawray sa mga sahaba. Inuntabos sa mga siya amito pantagyan. Hayam yakat tarbiyaw na sa Abdullah ibn Saba. Dataragyan kaya mapapadal markatano. Mata anak imanurit na Allah. Akay ito inyaw kurtano. Akya pasikan tanong panasagyan kaya pagsiru na siya. Nak kena ubo benar bagi isu mga tawa Shia o Ali.
tinabangaw Ali radhiyallahu an kayamat saan na mga Shia ini mga ugup pa ini Abdullah ibn Saba mga tinabanga ini Khomeini at penggaba niran sutitu agama Islam mga Shia ini mga Rawafid at siranuto sudiran tiruon so kaya tahrifu Quran kaya batan so Quran nagukiyamanan diiran dadawraan sa mga sahaba diiran tiruon at sa mga imamiran na di pengadudusa tatang kadiniran amat saan at sa mga imamiran na kalalawan na nirampan sa mga nabi agus sa mga rasul ama pamatiatan ubus sa mga tuosan kananan dadagtaranan aya pagkita kay siya tanurun na ino mga dayag yang kaya mga siya mapapada na marapatan o si isay nga daranaw bairan di katawi nagubairan di sasabot sa agyang kaya agamairan at timbabagwiran at kiyawarisan niran ki Khomeini na agamay niya didag di ko panagyang kaya niya nga aakaliran aapyaso Fatima aapyaso Fatiha na diniyan kabalik bakukiran din mapambasa ang kutwati gumanganukas ato pagurad so katap agusto talawa katap napagkisa sa rikaton so kulilu asya durat kiyaw piso-pisan aapyaso Fatiha na diniyan kabatiya hadi ko kata no niya nga sasabot niya nga bubalik siran imanto so kapagaluiran ko'y ngaran wallah asuya muhi na iya kapagkabalsaon na yamuki suyamani na iya kapagkabalsaon na yamani magtanak yaw katawin niya taguranaw amaan ang kaiyayamani na di ko katawan o ginyo durnga so tawad irong pero sa karsika iya basa di ko nilang tananan dinataranan na mga tao kamasik na diran masasabot na ayamat saan na mapatsiru ak na nagyang kaya pagpamagulamakiran na katawan nila na okay na ayaki amat saan na mapag-ilmo iran na ilmo asapi agyang ka na nasapi na ayadat yan na andi kabawan yan sa giyang Kutwa City na kagya katawan niya na masunggi na daan na pagkalangag sa langit amalulunggi siya na modulian kapag kakakwasan do sa kiyado irun sang Kutwa City na sabok ko kiyat sa amin yan sa Timos na mabubaraw niyan din na gumatit tigrian at kapag kaduirun na asara pagpagkatimus na dataran sa iya mga tao at pangibigod imbabagus sa agamayran at katawan niran manari at kadidudugag yung kaya kakapitan niran na kagya makakakabisiran nun sa gula ay ilmu iran na ilmu apil aapi apatay na asarawso kaya di iran babadugan na masusuat sutian niran na api ayad na miyat kurbadiran na suwagamatan na kirawiran din amada suwagamatan na asara mapapuno adi guriran mataan manarik aso din suisa ko mga si asang kaiyamata na aya din misya kasi hati isukat tiruyan inni khilala murajaati kutub at-tarikh lam ara fil fatrati allati tamtaddu min ba'di wafati an-nabi sallallahu alayhi wa sallam hatta nihayati khilafati al-khulafa man amida ila shafnin min ashabil imam وإنما هناك من قيم الإمام وحتى في أشد جمحات عاطفة الولاء لم نجد من يشتم أحدا ممن تقدم الإمام بالخلافة أيمانين نكتبنا رتجيا أسيكو التندي أكيا طمت كي أكن سمنا هستوري نددنا ميلي أكن وكيني بري سمسا nagusok kaya pamatasiyan ipuundan ko kaya wapat ko Nabi sallallahu alaihi wasallam nagtaman ko kapusan o kiyan deto mga khulafa ur-rashidin aban yan di itibaba adi iniyan kanda daw raik ko mga ashab o Imam Ali mga bulayo ka o imam apya ayat tigil na mataan nga adna ketuon apat sakin niyan su imam pupayag niyan su mga kamapian yan na gusto mga karibatan yan sa tamang panatigin si ikukit kitaralu ugigaw kudi ka pamagugupa na dapan amyat tuunak ng abanyan tindadawrai so isa ko mga tao ang mga bulayo ka udi inamyaw na an o ali si ikukyan dato na nari siya ay pandapat kasan agis ka na din ka din pagrin na mudul kay nisa din ka kandidawrai ko mga sahabat Rasulullah ay ketuunan yung sang ka na nakasiru na si isang kaiyahawiyatut tasayyu li Ahmad al-Waili apan dengan 40 agwisa ketuuntapan ko asya'at wa tasayyu li Ustaz Ihsan Ilahi Zahir
at tiyaba at paganay at pandagan amagat to sa 70 aguisa.